Karon ang ika-128 ka tuig nga kasumaran sa martyrdom ni Dr. Jose Rizal nga gi-execute siya dito sa Bagong Bayan ni adtong December 30, 1896. Ug karong panahon daghang pud ang mga dili Katoliko nga grabe nila praise kang Dr. Jose Rizal tungod lagi kay daghang mga sinulat sa Dr. Jose Rizal nga atake kuno sa pagtulun-an sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mao na nga to ang gitawag og topic kung si Dr. Jose Rizal ba namatay bang gitawag og dili Katoliko. Niagi ba siya nga usa siya ka dili Katoliko? Ang atong tubag si Dr. Jose Rizal gibunyagang Katoliko ug niabot ang panahon nga diin nakigbatok siya sa gobyerno sa Espanya, misulod siya sa usa ka gitawag og secret religion, usa ka secret society nga gitawag og Freemasonry. Og tungod ni ana sa iyahang pagdawat, sa iyahang pagsulod ni ining maong gitog kapunungana, siyempre usa sa iyahang gitog mga panumpa sa maong gitog organisasyon, mao man ang pagdili pagdawat or ang paglimod sa pagtuo nga Katoliko. Mao na hinungdan nga diin kun ato ang gitawag og tan-awon ang kasaysayan, makita nato nga naay ngipon si Rizal nga nakigbatok sa gobyerno sa Espanya tungod sa hinungdan nga nagpasakop siya niining maong gitawag og usa ka organisasyon kining Freemasonry. According to Dr. Gregorio Hasaide, ingon pa niya nga gigamit ni Dr. Rizal ang Masonry, ang Freemasonry, gigamit niya isip shield aron dili siya basta-basta mapukan sa gobyerno sa gitawag og Espanya. Then syempre kay Mason man siya, naturalmente nga usa sa mga tawag ini nga mga buhat og intention sa mga Masons to attack the Catholic faith, to destroy the Catholic faith. So mao na most of the writings of Dr. Jose Rizal before siya gi-execute atake sa pagtulun-an sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero kung ato ang obserbahan gud pud og insakto, nahulog nga giatake niya ang pagtulun-an sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, pero dili gyud siya actually supak sa pagtuong Katoliko, kung dili giatake lang niya ang pagtulungan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana aron maigo niya ang gitawag og gobyerno. Una giingon ni Dr. Gregorio F. Saidi, usa sa mga banggiitang istorya nato dinhi sa gitawag og Pilipinas. So niagi sa Dr. Rizal nga dili Katoliko, nga naman kay nihangop man siya sa gitawag og kapunungan niining maong gitawag og mga Freemasons. Og hangtod nga dakpan siya, gitrial siya sa gitawag og korte sa mga Espanyol. Then after on that nahukman siya nga execute or nahukman siya nga guilty sa kasong gitawag og rebellion according sa court or sa Spanish court or sa royal court na nakapanaugan siya og tawag ining hukom nga guilty, and ang silot sa rebellion mao ning gitawag og death penalty by firing squad. So mao to nga niya gipakanaugan sa gobernador og hukom si Dr. Jose Rizal nga patyon kini sa December 30, 7 AM dito sa Bagong Bayan na karon mao na nang gitawag og Rizal Park. So ang question, nibalik ba pagkakatoliko si Dr. Jose Rizal? Yes. Nibalik sa pagkakatoliko. Nga naman kay human na dawat ni Dr. Jose Rizal ang judgment nga i-execute siya by way of firing squad. So syempre ang iyahang tawag ining magsilbi iyahang hangyo sa katapusang higayon sa iyang kinabuhi gitugot sa gitawag og mga Espanyol. And usa sa iyang mga hangyo nga diin ang muuban niya sa last moment sa kalibutan, mao katong iyahang tawag ini mga amigo sa Ateneo kaniadto nga puro pod gitawag og mga pari. Ug tungod sa gitawag lalong nga conversation tungod sa faith or bahin sa pagtuo rather, tungod sa lalong nga conversation nila, ang nahitabo mga higala og mga igsoon na convince sa Rizal nga iyang i-abjure, iyahang talikdan, iyahang gitawag og dili niya mo silbi iyang iluwa kung baga sa Bisaya pa ang Freemasonry. So tungod ni ana nag-issue siya og kining retraction. Yan, gipirmahan niya actually kining ato ang gibasihan kining Jose Rizal Life, Works and the Writings. Gisulat ni Dr. Gregorio F. Saide.
Unya iyahaning gikuan, iyahaning gipagawas o gipirmahan uban sa mga saksi nga si Juan de la Fresno, Chief of the Guard Detail, Eloy More, Adjutant of the Plaza. Unya at the same time iyahaning gibuhat, iyahaning gipirmahan 11:30 sa gabi ni adtong December 29, 1896. Actually na may unang draft manggod nga gi-present sa iyaha nga retraction pero wa niya pirmahi kay sumala pa niya taasan ra siya. So ikaduhang draft niyang gidawat pero gusto lang niya nga naay tawag ini mga slight changes. Then after on that yun iyahan nang gipirmahan. And sa iyahang gitawag retraction nag-ingon, I declare that I am Catholic and in this religion in which I was born and educated, I wish to live and die rather. I retract with all my heart anything in my words, writings, publication, and conduct that has been contrary to my character as a child of the church. I believe and profess what it teaches. I submit to what it demands. I abominate masonry as an enemy of the church and as society prohibited by it. I declare this spontaneously in order to repair any scandal which my acts may have caused and so that God and man may pardon me. Manila, December 29, 1896. So buti pasabot katong pagkadili niya Katoliko kay nagpasakop siya sa Mason. So ang gitawag og nahitabo iya hatong giabjure, iya hatong gitalikdan, ni-retract siya. Pagkahuman iyahang gihangop pagbalik ang pagtuong Katoliko o gani kung ato ang tan-awon kaupat pa siya nangumpisal. Before pa siya gi-execute, not less than 4 ang confession, kapila siya nagrosaryo, kapila siya ni attend og misa og iya paging gi-request ang higala nga gitawag og pari nga maoy mo kasal kanila gamit ang Catholic traditional rite. Maoy mo kasal nila kang Josephine Bracken o gikasal sila according sa rito sa simbahang Katoliko. Pagpadayag ka na nga nibalik sa Dr. Jose Rizal isip po sa kagitawag og Katoliko. And as per sa iyahang gitawag og retraction, sumala siyang retraction, nahitabo lang nga giatake niya, nakahimo siyang scandalous action against the faith of the church tungod kay lagi sakop siya sa maong gitawag og pundok. So ang question sa Dr. Rizal ba nagpabiling bang Katoliko? Namatay siya? Nahimo ba siyang Katoliko pagbalik? Yes. Og dili magamit sa tong mga higala nga mga dili Katoliko ang mga writings Dr. Jose Rizal against sa Catholic faith nga naman kay again iyahan ng giretract og na mga dokumento opisyal ng gihuptan sa mga historiador concerning of that information. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.